talk about music artists, mga... Sa original nga Jackson family, mga kauban ni Michael Jackson, ha? How many brothers ang naa sa ilang unang banda? Ha, di ba? Naman to'y banda si Michael Jackson atong bata pa siya with his brothers. Pila kabuok sila. Pila kabuok sila. Again, sa original Jackson family lineup, how many brothers were there? So, apil na si Michael Jackson sa Jackson's na Jackson. Okay, hello? Hello, Mr. Pope. Hello. Kinsa ni? Jan, taga? Bangun. Inay Jan, okay, ni Eko Jan. Sige na. Okay, that's it. Jan, kung sa'yo ma-answer dia, Jan? Pur. Pur is wrong. Sorry, Jan. Jan. Again. Pur. Wrong. Hello, Master Pope. Anak, kinsa ni? Jiga. Si Jigas. Sige, Jigas. Asa kay ka nga bukid gikan, Jigas? Bukid. Basta kay bukid gihapon. Basta diha dapit. Asa man ka dito sa may atabay dool? Dili, dol sa pa, Master Pope. Dito sa sapa. Dool lang sa may bakilid. Dili, ito sa patag. Sa patag dapit. Ay, gamay na lang di ay para mabaklay. Layo gihapon. Layo gyapon. Sige, magbike na lang ko. Bahalag tigulang na ko. 65. Ay, Carla. Jigals! Yes. Unsa imong answer ani Jigals? Managan lang ko, Master Pope ta. Managan ka? Unsa day ka kanang manghuhula kay managan ka? Hapit na. Kauban mo ni Doraday? Dili, si Dora lang. Dili si Dora Day. Okay, si Dora. Si Madam Auring, kauban po dani mo, ha? Layo kay ni Ana, Master Ay, Pope. di layo na day kayo. Magbatag na ko, day ba? Na ba ko'y future nga? 98 Ay, wala kay future, Master Pope. Wala. Di man ni si Master Pops. Ay, saan ka, ha? Si Lola Basyang mani. Ay, amin, hindi ka, Master Pope, tay. Ako, angayan. Basta man namin, bitaw ko, sus, angayan. Bitaw, sa imong answer, akong char-chari di Haji Girls. Kani, 1, 3. 3 is... Ow. Tawag sa nakabalo. Hello? Hello. Na, di mo tubag. Ako gining cancel karon. Da. Inay ang radyo, inay. What's your name? Krishna Master. Krishna Master? Imong apelido, Master? Ay, Krishna Casas. Krishna Casas. Asa ka nanawag? Diri sa Koan, Channel Luna. Sa MOR ka nanawag. Krishna. Sige, Channel Luna, ha? Sige, ansay answer dia sa Channel Luna, be. 5. 5? Grabe, ganina. 4, 3. Dapat 2. 5 yun? Yes. Is correct. Bitang gitawag sila og Jackson 5. Correct ka. So, unsa ang imong request diha kay akong i-play dani ba? Koan. Kuan? Wala pud mi kuan. Maghimo ra ko anang kanta nga kuan. Ngayon, Master. Hanggang ngayon by Kayla. Brian Termulo ra man amo dani. Okay ra. Kay kuan man na sa pikas man na si Kayla. Sige, maguna siya. Okay ra, Brian? Okay ra, Okay. Master. Okay ra, wala ka na pugos. Wala. Get your friends, come on.
Git ka sa kong kuan, family sa Iligan. Kaya Uy. nag-duty na manggugod na rin. Nag-duty na di ka Sa dani. MNC. Sa imo mga family dito, maintag madunggan ta dito sa Iligan ba? Magdilig yun, master. Lagi na, ay mga areas gid dito. Na uban, na mga gamay ra Wait kang na lang ko areas. sa kong kuan, master. Ako makauban nga, nag-duty ka rin sa NMNC. NMMC. Asa man ka? Nurse? Medtech, master. Medtech. Asa man na dapit nga kuan area? Sa laboratory. Laboratory. Unsa man na ka na sa mga dugo, ana? Oo. And kana mga feces, ana? Di abi amin nag-adto dito katong last Domingo. Gusto mo, master. Si Kakay Babe napaakan, nag-beach man sila. Napaakan og kuan kaning abi na mughalas ba so grabe kulba-kuba akong heart. Diretso mi NMMC. Dito din emergency, gipa-obserbaran raman, wala raman di ay kay di man day na mo kuan, wala. Basta dili ra kayo mo dugo daw. That means dili poison ang nakakuan, dili poisonous. Oo. Tama no? Yes. Yes, sabi ko. Wala gid mi nagdak ato kay doktor gid mo. Sa ingon mi nga, okay ra na pag abot sa balay nagkirig-kirig mo onda. Oo, ana lisod ka ayo. So at hospital para sure na sure. Ano to? Mga gwapa daw ng mga medtech diya sa kwan. NMMC. Di mo pwede mga paminaw di basta na mo sa lab. Dili, master. Sa kayo. Kay kuan ra ka nang magbawal. Dapat focused. Tama? Okay, sige lang, okay ra gyapon kung di mo makapaminaw basta kay pag abot ninyo sa balay makapaminaw mo, makatawag mo dani ha. Yes, salamat kay saludo kami sa inyo. Dagan kay mo na lives nga mga nakuan. Nadugtungan. Ayan, God bless. Pero speaking of kaning Michael Jackson o kaning Jackson 5, nakaila man kanila ani no? Oo. Nakakita lang sa YouTube, ana? Si Janet Jackson. Wala man si Janet. Pero si Janet na dahil after. Pero 5 gid sila mga lalaki. Sorry. American musical group nga mga R&B, soul, pop o disco ang ilang gina-play. Motown. Ang ilang style sa una, Motown. So na si Michael Jackson, si Jackie Jackson, si Tito Jackson, si Jermaine Jackson, o si Marlon Jackson. Kinsay lead singer sa ila? Si Michael Jackson. Una sila ang mga members sa Jackson 5. Kinsa ganito? Michael Jackson. Sunod Jackie Jackson. Sunod Tito Jackson. Tito Jackson. Sunod si Jermaine o si Marlon. Jermaine. May nato atong memorization kay basin i-game ka na ba mo balik ang game ka na matapos ikaw ang i-question na. Hello. Balato dayon ha? Mo naman dito ba? Salamat kay ha. Sige. Eto na ang requested song Nemo for tonight hanggang ngayon by Brian Tumululo. Instant request.